Gidakop sa mga pulis sa Bahada Police Station 18 nga naglusad og drug bypass operation ang upat ka mga tawo nga nagduhig sa illegal nga droga sa Purok 3 Dato Bago Street, Bankerohan, Davao City pasado alas 12 sa tuwangang gabi, Pebrero 13. Gila ang mga naaresto nga sila alias Bebe, 20 anyos, Asraf, 28 anyos, Sailani, 28 anyos ug Junaid, 23 anyos nga pulos mga residente sa lugar. Subay sa report, napalitan sa usa ka pusher buyer nga pulis ug gituwang shabu si alias Bebe. Atol sa transaksyon, nakita sa nagpakaron ingnon nga buyer nga pulis ang gihimong shabu session sa mga suspitsado. Balor 6,800 pesos sa gituwang shabu ang nakuha sa mga pulis, mga drug paraphernalia, cellphones ug buy-bust money. Lakip sa nakumpiska ang kalibre 9mm pistol, magazine ug mga bala. Sumala sa kapulisan, si alias Bebe ang usa sa responsable sa distribution sa illegal nga droga sa Davao City. Magatubang og kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ug violation sa Republic Act 10591 kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ug paglapas sa Omnibus Election Code of the Philippines ang mga suspitsado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.